Oh, kiap yung kayo, oh. Oh, tanawa ra. Nadisgrasya na. Bib, talibib. Sinaunsa na to, Bib. Da, mau na. Kusog-kusog magpadagan. Mangayo na pun mo Gcash sa mua. Kaya na nga disgrasya naman mo. Buknoy! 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 Nagusa man ka diha? Buknoy! Paminaw ba? Nga naman! Nganong diha makanalibang nga na may CR dito? Kalas ba kay Gilo dito? Di na nakadagang ilo. Ilo ng naong nimo? Naa na po ni mga tambay, oh. Kusog na ba kay padagan? Huwag madisgrasya. Kusog kay mga yung Gcash. Piso-piso lang. Saan di na sila, Bib? Kaya huwag madisgasya. Sila raman, di man ikaw. Oo, lagi. Pero kay sa tuwa man mga yung Gcash. Pampatambal. Saan di na? Kaya mga gahi kay nag-ulo. Oh, kiap yung kayo, oh. Oh, tanawa ra. Nadisgrasya na. Hoy! Panawara! Nagkakayat ninyo! Oh, dalian na, babe. Basi nangaunsa na to. Kita pre, oy, kusugan mo patagan, oy. Hilay ra kayo, pre! Naalay pa to! Bib, talibib! Sinaunsa na to, Bib! Da! Mau na! Kusog-kusog magpadagan! Mangayo na pun mo Gcash sa mua. Kaya na nga disgrasya naman mo. Dam, tabang dam, tawag ka bulan sabi. Dam, tabangi mi, Dam! Nadisgrasya mi! Tabang? Bib, nadala na mo cellphone? Oh, babe. Nadala na ako. Aw! Mag-live ta! Bitaw, babe. Aron makakwarta ta. Kusog-kusog bugpadagan ha. Karon mag-live me. Dam, tawag ang bulan sabi, sakit na yung kayo akong likod. Hello guys! Good morning guys! Live mi karono! Kay na disgrasya dyan sa likod, mga tanga kayo! Guys, ug mangayo ni og Gcash sa inyo ha. Ayaw sinde. Bisag piso. Alangan guys! Murag si Kinsa, murag liyan dalan! Tanga kayo! Guys, tara mga nadisgrasya guys. Oh, mga tanga kayo. Dam, ayaw na ang live, Dam, tabangi sa amin diri. Oh, tanawa oh, ning reklamo pa siya kay mas unahon pa daw na mo siyang tabang kaysa ni mong live. Pag-sure di ado! Ang bugiro kay mo mura mo si Kinsa! Yung mga ayo raman mo Gcash! Dam, hina naman to ang dagan, nalay ba to? Mauna kay kung makadrive mo, mura mong daghag kinabuhi. So guys, kato mga naong nga guys, timan-inin nyo na! Kay mga dangan kay na kinabuhi! Wa pagyoy pulos, pakanunon pa sa balay, unya og makadrive, grabe pa kaayo. Kusog kaayo mga yung Gcash guys. Kung madisgrasya na. Buisit man mo, Dam, oy. Yun na pa man ninyo ng live. Dam! Tabang ka! So karon guys, hapit na mo 3 minutes guys. Nana mi ads, ane, tanawa na mga naong sa mga hangol kayo, oh. Hangol og dalan, tanawa, tanawa. So guys, ayan ninyo nagtabangi ha, kananaw nga na oh, kana oh, kana. Ay nagtabangi. Murag si Kinsa kung makapadagan, unyag madisgrasya na. Mangayo nagtabang. Muna sakit sa Pinoy, kay mura man mo si Kinsa. Kung madisgrasya, mura nagnaunsa. Bus, tabangin na may bus, kay padulong na kumakuyapan. Dam, bus, murag gamay na yung kay dugo. Oh, tanawa bib, tanawa. Hadlok man ay mamatay dahil niya pagsukusog dagan. Ah, pasagdiin na na babe. 3 minutes na, nanatay ads. Mauna. Sige, pakita na lang mo San Pedro. Kailangan mi ads. Okay, end na tong live guys. Bye-bye. Yan mo. Tabang mga silingan!